Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag, maupay na aga, buenas dias o good morning sa tanan mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas. Welcome sa lain na sabong edisyon sa GMA Regional TV Live. Daghang kayong salamat mga kapuso sa way puas ninyo nga pagsunod ning atong programa. Let's all start the morning with a smile and the world will smile at you, di ba sis? Morning, nakasmile, Jukot, mo si Muhang smile next. Good morning, ni mo din ha. And good morning sa tanan natong mga kapuso nga nagluto og pamahaw karong buntaga og mga nanikay-sikay na samtang nagtan-aw sa lain sab natong hugna dinhi sa GMA Regional TV Live. Ni inyong makita matag alas 8 sa buntag gikan Lunes hangtod Biyernes. Ug dili gyud nato kalimtan gihapon mga kapuso ha ang mga quarantine protocols. Apil na ni ana ang pagsulob sa inyong mga face mask kung manggawas mo ug mga face shield sa mga mobiyahe. And of course, let's all stay safe para sa ato ang kaugalingon ug para usab sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. Pagpa-boost sa immune system kung sila kaon jog healthy. Yes, kaon and exercise. Hisgutan lagi ang kaon. Busa mga kapuso, let's start our morning kay karong buntaga. Atong makauban si Chef Boy Logro ug atong sayran ang iyang mga kaagi kaniadto sa wa pa siyang himog idol sa kusina. Ug ato usab kumustahon ang usa ka sugbuanong boksidor nga nahimo ng garbage collector karon sa Japan. Plus, ato sab nga ma-interview kini usa ka dalaga nga communication student dunay talento sa pagpinta gamit ang kape. Samtang sa atong baliklantaw karong adlaw. Ang kulintang usa ka karaan nga musical instrument nga madungog gikan sa gilinya o gitapad-tapad nga magagmay nga mga gongs. Matagik ang huni o melodiya kung imong bagtingon ang mga gongs gamit ang beaters o hapak nga ginama sa kahoy. Ang kulintang music sagad i-perform sa mga taga Maguindanao, sama sa Maranao, Iranon, Calagan, Kalibugan, Tiboli, Bulaan, Subanon ug uban pang mga tribong lumad sa Mindanao. Dinhi sa Subo mga kapuso dunay mga efforts na gani aron mas mapreserbar gyud kining maong musical instrument ug matudlo sa mga kabatan-unan. Karon ses sugdi na imong bistok uban kang kapuso Chef Boy Logro. Mabusog gayud kamo sa ato ang ka-interview this morning mga kapuso. Kay makauban nato ang ato ang idol sa kusina, Sir Chef Boy Logro. Kumusta? Mayong buntag. Good morning. May buntag may buntag kanimo. May buntag sa mga nananaw sa Sugbo o maayong panahon karon. So God bless to all of you. Chef Boy, Lagi. please give us a glimpse sa farm life nimo dinha sa Davao de Oro. Kumusta mo dinha? Okay, gaganiha, kuan ako, naglibot na ko kay naglimpyo na ko kay ready to open ang ako ang resorts karon dire og farm, eco farm resorts ni siya. So nindot na kaayo murag retirement plan na nako ni sa akong kinabuhi. After all, maghimo na tag farm para magtanom og gulay, magtanom og saging, balanghoy ug kamote para may nay makaon. Wow, maayuhan Chef Boy. Oy, kanang unsa pud ang mga giandam nimo dinha sa resort gawa sa mga facilities, of course, ang mga lamian nga pagkaon, unsay dalit nimo dinha ika-offer nimo dinha? Diri native. Oo, nagtanom man gug og sampalok, dagko na sinampalokang manok. Unya ang specialty diri kanana ang naamo koy lagon na koy fish pan. So siyempre tilapia ay sus lami kayo kay butangan nimo gata, iprito nimo, nya gataan nimo, butang tuno ay sus lami ang hanggamay mo na lami kayo. Mo na akong giapagkabalahan diri sa akong farm karon. Balikan usa nato ang imuhang mga humble beginnings kay dito man ka nagdako sa Biliran. Unsa tong mga fond memories nimo during your childhood dito sa Biliran? Akuan ko kanana ang farm
bukod sa farmer ko sa biliran, nya kuan ko kanang fisherman, Mm. kanang mangingisda gyud ko. Hapit kanit tawagan nila nga muro ami. Kay ana kong buhok, nag-yellow na, nagdilaw na tungod sa ano sa dagat ba. Kay mangingisda pag gyud ko sa akong pagkagamay pa. So kining nihitabo nato karon nga mura tag back to basics no tungod ni ining quarantine dili ra jud lisod kaayo i-adjust Sir Boy no. Bitaw tinuod gyud kay anad man gyud ka sa kalisod so mo na gyud nga gikan ka sa pagkapobre dili na ka mabalaka unsay mo makaon karon di na ko magpangita og lami kay gikan man ko sa pagkapobre so mas maaygo nang nagsugod ka sa ika nga walang-wala na karon from nothing to something ika nga no. So dili na ko mahibulong naani ron kay anad man ko sa pagkaon nga pinobre lang. Pinubri pero lamian kaayo basta gikan basta linuto nimo Chef Boy. Mo lagi sulti nila nga lami kuno magtan-aw sila sa TV mingon nga labing lamia kung dili natilawan nimo siya dili sa TV ra. Gikan sa biliran naabot ka sa Manila nanrabaho ka o dito pud sa Oman o sa ubang parte sa kalibutan imo nang naabot. Unsa ang mga ingredients nimo Chef Boy sa imuhang success? So kinahanglan yun nga attitude nam nimo 100% kay ang akong ingredient sa kinabuhi mo ingon nga ang akong puhunan ay skills lamang. Kay dili man ko graduate, di ba? Elementary ra man gyud ko. Wa man gyud ko maka-graduate og high school. So naadiay gihapoy gingon nga kaugmaon kung magtugi ka anang hard work nimo, kinahanglan yun nimo nga mahalo nimo kay wa na may lain. Wa kay pinag-aralan unya magtamad-tamad ka pa, wa gi mahimo. So kakugi ra gyud ang akong puhunan sa kinabuhi. Chef Boy, you mentioned nga wala ka nakatapos sa school, pero nakatukod ka og culinary school. Og aside sa imuhang mga restaurants, di ba? Wala ko makagraduate pero naningkamot ko kay gusto na ako nga ang advocacy na ako, matabangan ako ang mga pobre. Mao nga nagtukod ko sa Cavite, nagtukod ko diri sa Davao de Oro, na ako eskwelahan. Tabang yun ni sa mga pobre nga dili na kinahanglan nila mga tupa sa syudad, pwede na ka mag-eskwela nga 6 months unya diploma, unya inigka-graduate nimo, ipadala na ako sa OJT. After OJT, padala na ako sa luxury. So kadaghanan sa kong graduate naagyud sa abroad. Tabang sa mga Pilipino. Daghan sa kay kag natabangan sa mga kusina rong panahon na nga quarantine tungod sa imuhang programa nga Idol sa Kusina. Unsa ang mga inyuhang gi-prepare nga mga bag-ong episode sa Idol sa Kusina? Ang akong ginatudlo, simpleng luto, simpleng preparation, madaling makatunan. Muna nga alay yun sa mga sama ng mga Cebuano, nya pobreta, kinahanglan yung mukhaon taglim-ilami. Tanaw lang kanunay sa Idol sa Kusina. Matabangan yun na ako kamo kung sa imong gustong makaon. Before we let you go, Chef Boy, unsang imuhang mensahe para sa tanan natong mga kapuso? So pwede na silang manood sa ako ang show nga gusto makakat-on ay lami kayo. Kunya, i-take note lang nila kung gusto nilang matuto, pirmi lang sila matutok sa Idol sa Kusina every day 10:05 sa umaga sa GMA 7 Up. So daghang salamat Ma'am Cecil sa higayon sa labi na gyud sa programa ninyo diya sa Sugbo. So mabuhay ang taga Sugbo, labi na gyud samot kagwapa. Thank you Chef Boy. Daghang salamat. Ingat. Daghang salamat. Bye-bye. Ug mo kadto si Chef Boy Logro mga kapuso nga miimbitar ka natong tanan nga tutok lang dinhi si GMA Network matag alas 10 sa buntag kay mubalik na sa telebisyon ang Idol sa Kusina. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga makauban nato sa talagsaong kahigayunan ang kanhi boxing champ karon nakabase na sa nasod sa Japan. Ato siyang pangumustahon unsa na yung magipang kabisihan niya karong panahon na proud bisdak din siya mga kapuso. Malcolm Tunyakaw. Good morning, Sir Malcolm. Good morning. Ohayo gozaimasu sa taga Cebu, labi na sa GMA 7. Daghang salamat. Daghang salamat Sir Malcolm. Pagkanindot mo paminahon nga mag-Japanese o mag-Bisaya sab sagol. Kumusta na kumusta na ron sir? Pila ka tuig na ka nga nakabase diha sa Japan?
kuan ako diri mga 13 years pero og apil to Tokyo dugay na gid noon pero okay ra din ang kinabuhi naning buhi gihapon para mabuhi naning kamot para mabuhi o para sa mga anak Mhm. sir. Karon sir, ang imong trabaho sa Japan sa garbage sir, mag-kolekta o garbage. Garbage collector ko o nag-part-time ko og gym pero regular gid ko sa garbage as a garbage collector kay mao man akong kuan kay para sa ugma ba para sa future. Basta nindot ko diri nga trabaho niya kuan pod ka nang limpyo ra gyud limpyo dili para sa kaloy ampos Ginoo ako sa Pilipino diri nga nakasud og kanang foreigner nga nakasud og inani nga trabaho. Kay lisod mi sa sudlon. Nganong naabot ka ani nga field sir, ani nga trabaho nang apply ka ini? Dili ko yung istorya na ako gitudloan sa gym sa una nya boxing fanatic pud boxing fan pud siya fan kay siya nako sisig ingon ako trabaho ani basura ko di lagi ko kay mao lagi ko kay di ko mawago mo kuan ko kanang mag-trainer ako ayaw ang trainer di magdugay kay wa kay dili ka insurance dili ka sigurado ani basura ano sige so ayan ako nya naganahan man ko. Siguro sir, labi na dili sa Pilipinas sir, ang uban murag ubos og panglantaw ining ani nga trabaho pero kumusta diya sa Japan sir? Lahi Dako kay kalainan sir, lahi man go diri kay kung basura kung lisod ang matrabaho mo taas ang mga tao taas pa ani mo like namo daghang kay manghatag na mo kwarta tip kanang tubig juice pagkaon unlike sa tuwa taon bagay diya sa tuwa luoy ta nya sagol pagit ang kuan patay nga sa unsa lang ako in taon mo nang ako maluoy sa tuwa ba magunahon na luoy sa Pilipinas ay pagkanindot sir no makakaton ang Pilipinas labi na sa kining yung proper disposal sa garbage sir kay we learned grabe ka limpyo diha sa inyong lugar. Importante kayo na kay para mo tang maingon sila mga arting mga pundil sa arte limpyado lang gyud sila. Grabe sila ka limpyado, grabe way sama. Sir, kumusta? Wa ka gimingaw sa pagboxing Sir Malcolm? Wala kay mo tang gagimingaw ko nga munduwa pero wala ko mahimo kay tungod sa tang edad niya mao tang di ko mundang og tudlo sa boxing kay diha man ko gikan diha po ko mo abot ko diri kay tungod sa boxing. So nagapadayon pa karon do na po kay naga-train po ka. Nagtudlo ko. Nagtudlo ko, nagpractice po ko. Mingaw na basta mag-sparring kay mingawon lagi kay diha ko nagbata og boxing ba Sir Nick. Kano sa makakatapusan naka-uli sir, nakabisita? 2017. Kuy daghan kay mi mamigo ng hapon, daghan kay mi mamigo ng hapon. Daghan kay mi ato mga hapon ko niya, tulo sa adlaw. Nya kulang gid kayo Sir Nick. Mo tang ganda muli unta karong buwan na kay pistas man da mo tungod ning pandemya wala na kumunday uli. Unsa may murag kalipay or fulfillment nakuha nimo ining bag-ong trabaho nimo diha sa Japan kumpara sa katong miagi sir nga diha pa ka sa pamuksing sir sa mga championship games pod mga bouts nga imo. Siyempre, ning kamot champion para sa pamilya, para sa pamilya tanan, para sa nasod hatag dungog. Pero karon naundan ko boxing kaning sa basura. Kinatan din ta maghantod sa boxing sa sports din kita maghantod sa unsa pa ka kamayo sa unsa pa ka maundan mi boxing. Mao na karon kung honay kung boxing kung sa man ko. Mao to nga mao ni. Sir, do na kay mensahe Sir Malcolm sa mga aspiring boxers sama kanimo idolo biya po kanila sir. So unsa imong gustong ipaambit sa nila nga message? Practice lang gyud og disiplina ko galingon og kuan lang kay dili ta basta to sa trainer niya kaon kay maabot ra na basta practice lang pag-ayo mag-antos sa mga pagsuway. Maabot ra na yung gusto. Parehan ako, parehan na ni Jerry Pinalosa, ni Limani. Ingon jud ka bisan blue collar job sir dili ang ayang ikauwaw kay of course ang mga trabaho sama sa pagkuha og basura ang ayan natong ikapasigarbo gihapon. Mao na di na ko ikauwaw bisag unsa nga trabaho. Bisag napay tricycle diri mo, drive tricycle basta na lang may income. Tinuod gina basta pag mao tang patrabaho ko ng basura. Proud ko pag ingon ni Sir Chino nako pag interview sa kinsa lipay ko di ko hambog ko ang sa ni ang ko trabaho kay wa mo ko giyataka nga tao tinarong man nga trabaho marangal man nga trabaho. Finally Sir Malcolm, mensahe nimo sa mga kapuso kay igsoon nato diri sa Cebu labi na sa inyo sa Mandawi say gusto nimo nga ipaambit gikan nimo diha sa Japan.
みんなよろしくお願いします。本当に寂しいです。志望で。本当にまたお願いします。本当によろしく寂しいです。志望で。ありがとうございました。皆さん、よろしく。Walang may kaantig kasabot ato sir. Unsa may translation adto Sir Malcolm? Kanang maabot pohon, kanang gimingaw na kay ko diha. Nya, mahinaot ko nga, ni ko nga, makita at tanyo pohon. Gimingaw na ko sa Cebu. O salamat po sa inyo ba. Kapuso mo, arigatou gozaimasu. Honto ni. Wow, daghan kay salamat og bilib ang mong pagsaludo kanimo ka World Boxing Salamat. Champion kani adto karon nakabase na sa Kobe Japan Mr. Malcolm Tunyakaw. Salamat sir. Salamat, thank you. O God bless nyo. O keep safe permit. Laboy ng taga Cebu. Daghang salamat. Thank you Sir Malcolm. God bless Thank you. you. Bye-bye. God bless po. Ibalik pa mga kapuso ang GMA Regional TV Live tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, maila-ila nato karong butaga. Kini batan-on nga artist taga isla sa Bantayan. Isa magdahom, pamahimo day kuno nga medium sa iyang artworks ang buwak. Mga gamit sa kusina ato ilailahon siya si Thea Sofia Disabelle. Good morning, Thea. Good morning, Sir Nico. Thank you so much sa pag-uban ka namo. Nag-trending karong bag-o ning imong mga binuhat. Labi na magamit ka og lain-lain nga mga mainguntang gamit sa kusina. Dugay na ka nagbuhat ani Thea unsay istorya ini? Karon na jud ko nag-start, sir, since pandemic pa man niya, on quarantine. So, since boring sa biyay, human sa trabaho sa balay, mo to, nakauna-una ko nga magkuhan kog arts gamit ang sa mga gamit na sa kusina. At least low budget ra dili makagasto og dako. So istoryahe may unsa man imong mga materyales nga nakit-an kadaghanan ani naara pod sa inyong kusina. Ang sapatis, mao to nagamit sad to nako, ang sa coffee namo nagamit sad to nako, sir. Ngano naka-ideya man ka ani te bare lang pod pawala sa kalaay ba? Oo, sir, kay na konsad ko kay murag gusto sad nako ma-inspire sa dang uban ba nga dili man kailangan og nindot nga art materials. Ang importante creative lang jud ka para nang mo make us ang nothing into something. Sukad pa sa una kani adto bata pa ka na gid imong pagka artistic or imong talento gid te. Yes, sir. Balay, mautong ingon ni mama nga, nag-start ko mga 2 years old daw, then bahala na daw sige, kabali ang mga crayons na iya pampalit na ako, basta makaantigo lang daw ako sa arts niya. Mauto na, nahon akong talent, up until now, antigo gyapon ko og arts niya. Mauto, sir, thankful kay ko ni mama. Mga buwak sab kuno, te, diin man gikan ni mga buwak nga imong gigamit, kipurma nimo. Kuan ko ana, sir, naglakaw ko ana sa silingan namo niya. Naindutan ko sa ilang mga bulak, so mauto, why not to make create an art out from it. Si reaction sa imong mga kaila, nakita nila na post sa social media. Was proud daw kay sila, sir, nga. Nindot kay sa feeling kay na-appreciate nila akong works, like dili kay siya perfect, but na-appreciate jud nila kay sa super creative lang daw nako nga. Thankful lang kay ko niya, sir, sa ila appreciation. Coming from you, unsa may gikinahanglan dai sa usa ka artist? You were saying kaganihan nindot kay ito nga to create something out of nothing. Depende ra gyud na sa imong panglantaw. Oo, sir. Bali, magdepende ra jud na sa imo if gusto nimo i-hone nimo talent, like naa naman jud ta nang talent jud sa arts. Bali, magdepende ra jud na sa tao if gusto nimo discover na nga talent or gusto na nimo i-hone pa jud ba antod na makantigo ka sa many different artworks, different forms sa art. So depende ra jud na sa usa ka tawo, sir. Eggshell kuno po. Unsa pa ubang mga materyales imong na? Ang eggshell dong nang tatoloto, sir, niya. Na po may laing sudan, so maura sa to akong gingamit anay at since malabay man sa gyapon ng eggshell mo to gipyusan sa nako. At least dili masayang ang iyang existence diri sa kalibutan. O gimo sa arts. So far, how has this helped you murag na kalma, na relax karong panahon na? Oh, yes, sir. Nakuan jud like inang bisag na pandemic, dapat
we should always see the positive things in bad sad sir ba. Mangayo minimo og mga advice, mga tips ato mga batan-on karon te nga nagtan-aw hilig pud sa arts ba. Kinahanglan ba gyud ay mo palita aning mga expensive nga mga gamit aron maka-come up og masterpiece? Dili mo jud kailangan nga like nindot jud or mahalan jud ang inyong art materials para maka-create mo nindot. It's up lang gid sa imo creativity or sa imo willingness nga makahimo og nindot out of nothing. Like maniwa jud ka nang dapat dedicated jud ka nga mohimo og mga arts para rasud na sa imong kaugalingon nga ma-improve ang imong self through arts. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo sa inspirasyon sa ato mga kabatan-onan, mga kapuso nato. Thank you so much Kang Thea Disabilie. Thank you, Tim. Thank you, Te. Mga kapuso, hinaot nga nadasig mo sa mga istorya nga atong gi-feature karong buntaga. Gikan ka kapuso Chef Boy Logro sa iyang mga kakugi ug paningkamot karon nahimo na natong idol sa kusina. Samtang idol sa mga kapuso ang kanhi boxing champ Malcolm Tunyakaw dunay bag-ong kinabuhi sa nasod sa Japan apan proud gihapon siyang kagikan sa iyang pagka-Pilipinhon ug pagka-Sugbuanon. Sa katapusan, ang batan-on nga si Thea Disabilie mipakita kanato nga bisan mga yanong butang makita sa kusina o sa panimay basta dunay imahinasyon mamahimo ning ma-convert sa manindot kaayo nga mga works of art. Makapadasig sila ang istorya ni Malcolm Tunyakaw ug nindot ay ang mga giagian dito sa Japan. Naning kamot gyud gihapon bisan sa kalisod sa kinabuhi. Sakto, naning kamot og nagpabiling kampiyon. Dili lang hinuon sa boxing ring pero dito na usab sa kadalanan sa Japan. Pagkanindot sa imuhang istorya og sa gipakita nimong ehemplo kanamo Sir Malcolm. Laban lang gayon. Padayon lang kapuso. Busa mga kapuso, karong buntaga, syempre, dili mahuman natong programa kung wala may pabaon alang kaninyong tanan. A happy person is not a person with a certain set of circumstances, but rather a person with a certain set of attitudes. By You Down. Sa mga gustong mulantaw pagbalik mong episode, mga kapuso, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com, sa among YouTube channel usab sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat mga kapuso sa inyong padayon nga pagsalig pag-uban kanamo matag buntag. Thank you for joining us every morning mga kapuso. O kinaot nga mag-uban gihapon ta, kay daghan gihapon ning dalit nga mga istorya alang kaninyong tanan. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe. Kapuso.